Dili pagihapon ang pagkaligo o pagpundok sa mga public beach bisan kun ubos na sa general community quarantine ang lalawigan sa Bohol. Kini aron malikayan ang pagdaghan sa mga tao sa lugar. Paborito man adtuan ang mga beach ilabi na ning init nga panahon. Sa Kainggit Beach nga usa sa sikat nga public beach sa Tagbilaran City, off limits pagihapon ang mga tao gawas lang sa mga mananagat. Sitahon sa nagbantay ang moadto sa dagat, ilabi na nga ang dili residente sa barangay Buoy. Maong makita ang kalimpyo o katinaw sa tubig ug wala na say basura nga nagkatag. Sirado man usab ang mga tindahan sa preskong seafood. Mao nga ang ubang mga mulupyo nga nahadlok sa COVID-19 nagmuntar na lang og portable swimming pool aron makatampisaw sa bugnaw nga tubig. Diri sa Kainggit, bawal pa jud ang pangaligo, mag-inom. Gibawal pa na kay napata sa quarantine. Unya kuan paron general quarantine pata dire. Labaw na kay nanay giingon nga naay na positive.